Sa atong unang pagbasa, mga igsoon, naglalisay ang mga sumusunod ni Hesus, katong unang mga sumusunod na nagkuyog-kuyog sa mga apostoles. Libuan po to sila, mga 10 tinga ito, mga 10,000. Naglalis sila kay tungod aning paghatag og mga ayuda. Naarabay ng hatag ayuda atong niaging simana ba to hantod karon way naglalis na ako'y nadunggan usa ka congressman ingon to ay pila ka barangay didto wa tagai tungod kay kontrapartido. O kontrapartido man to sila, ang mga Grigog pinulungan o ang mga Hudiyo naglalisay giyon sa pagsulbad sa mga apostoles. Ningon dayon sila may mga leaders. Ningon sila, dili maayo nga anha mi magsigig atiman anang pag-apod-apod anang kwarta o pagkaon. Unya malimtan na namo ang pag-ampo o ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. So ang giuna og atiman sa mga apostoles mao nga dili unta sakripisyo ang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug ang pag-ampo. Nilingiyay mong tupad. Unsay imong gisakripisyo ron? Ang pagpangwarta o ang pag-ampo? Hay may sagad gini mong kalimtan ba? O isakripisyo, iunya-unya ang pagpangwarta o ang pag-ampo? Ang ato karong mga naas gobyerno, gikan sa executive hangtod barangay officials, unsa may ilang kasagarang isakripisyo, ang pagpangwarta o ang pag-ampo? Kung mopalit ka raffle ticket, unsa may imong gisakripisyo, ang pagpangwarta o ang pag-ampo? Imong gisakripisyo ba, imong gibaliwa kung mopalit ka raffle ticket? Ang pagpangwarta. Kay inigpalit nimo raffle ticket, ang tag-iya ana ang simbahan naman sa imong kwarta. Nya wala naman kay hawak ana kung makadaog ba kag dili. Kuha naman lang na, taghap-taghap naman lang na. Pila ra man sanay mudaog anang atong raffle ticket? Pila may mudaog ana? 54 ra ka tawo, 54 nya nagtarget ta nga maka-sale unta ta og mga 200,000 ka tickets. Nya sa pagkakaroon ang atong halin 7,500 pa. Pila pa'y kuwang? Nganong dako pa man kay kuwang? Kay daghan kaayo ang nisakripisyo sa pag-ampo kaysa kwarta. Ilang isipti ang kwarta, bahala na ng pag-ampo. Saman, lingiyay mong tupad, balihon ba nato? Balihon nato. Ato ng isakripisyo ang kwarta, dili ang pag-ampo. Sige na lang tag-ampo. Nya kanang kwarta ipalit na lang nag-raffle tickets. I-donate na lang nas mga silingan na pobre kayo. Pastilag mao ni buhaton sa mga anarong ato diha mga leaders. Dili unta tumawa ang mga trillions gikan sa flood control, gikan sa DepEd, gikan sa PhilHealth, gikan sa mga bangko, kadto mga malita-malitang kwarta, di unta tumawa. Nya ila sa dunta nang hisgutan tingali karon, ila nang subayog maayo. Karon gusto namang kalimtan. Unya ang ilang itabon kanarong ilang gisigihan gyud anang impeachment. Dako ara ba gasto anang impeachment? Kana lang mga naghearing diha, kanang nga nagsuwat ana, tanang process ana, dako kay naggasto. Nya di ra ba ta nila subayan og pilay gasto katong impeachment last year, part 1 o kaning part 2 karon, pila kay gasto? Ang recorded o ang not recorded nga gasto, pila kaha? Nya kita ra ba ana mo'y nagbayad mga taxpayers? Ambot og ang atong kinabag-an nakauyon ba ana? Di ba kana mudugang pag-divide sa Pilipinas, mudugang paghatag og kagubot og kalautan nato mga Filipinos nga nagbaguod na karon sa
sobrang problema. Problema aning drugas na midaghan na sad, problema aning unemployment, problema aning pagtaas kaayo sa presyo sa atong fuel o sa mga pamaliton, problema aning niang wa natay mga investors na miya na kay ang atong stock market sa Pilipinas, ang atong kwarta ni us-us nagmaayo against sa dollar. Masulbad ka na niya ng ilang pag-prioritize anang impeachment sa Vice Presidente. Nganong naingon ani man ni, akong tan-aw tungod kay kaya nila or maoy ilang gisakripisyo ang pag-ampo o ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Unya gisiguro nila ang pagpangwarta. Matud pa sa akong professor sa una, college pa ko, ingon siya, ang Pilipinas na ay tulid nga balaod apan kung tungtungan ni mong kwarta dali kay mabawog, bend the law. Unsa may makapabend the law? Kwarta. Lingian sa di mong tupad ing na tulid gyapon ka bisag tagaag kwarta. Na tulid gyapon bisag tagaag kwarta. Sus. Mabawog boy. Ang pare ko no be, suway ko no ang pare. Suway. Unsa man? Ing nakanas Padersiano, sige mo ginagyaw-yaw. Tigae ko no nagdaghang kwarta, naon tag di ba na mohilom. Nahaaraban na roy mga istorya-istorya na sa una daghan kay magrally against corruption. Daghan kay magrally against aning mga inhustisya. Daghan kay magsigig ingong never again. Pero karon hilom kaayo. Naa ang sitwasyon sa korupsyon nga portig yung dagkoa mas dagko in the history of the Philippines kanipay kinadak-an kay niabot na gyud trillions. Wa gyoy nagrally karon against sa korupsyon except lang sa pipila nga mawa sa dayon. Kadtong nagsigig ingong never again karon hilom kay sila. Identified magyapon na sila. Hilom kayo. Bikin sa man to'y gasigig rally sa unabi against corruption, magdadayog mga placards nga magsunog-sunog din ang IPG diha. Kinsa man to? Marcos Group, Pinklawans Group o Duterte Group. Nya kinsa man ron ang hilom kaayo against sa corruption ug mga crimes atong katilingban, Marcos Group, Pinklawans Group o Duterte Group. Secret. Maniid ta. Maniid. Pero di ta magpakahilom sa pagbuntog sa korupsyon. Nga naman, tungod kay kining korupsyon against ni sa balaod o pulong sa Ginoo. Ang atong mga apostoles, gisiguro nila ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo kay mauna ang kahayag sa kalibutan. Mauna siya atong giya sa pagpanaw sa kalibutan. Mauto nga matod pas unang pagbasa, nilambo og maayo ang simbahan nga ilang gitukod tungod kay wa man nila tagaig higayon nga ang financial material concerns maoy mutabon mubabag sa ilang pagsangyaw ug pagampo. Apan kining maong pagsangyaw ug pagampo nakasentro sa usa ka bato. Namatod pas atong ikaduhang pagbasa, mao gini ang bato nga labing importante. Kinsa man ang bato? Narabay batong suyupunon. Ikaw sa giingnan ko atong mga sigak eg mata na sugatan ako ba duha ka tawo. Galakaw ko bag-o pa kong bari ato. Ingon dayon siya, "Sir, palit kag bato." Lingi ko na may construction diri sa dool nako. Nako, diha construction, diha po pamaligag bato basi gamito na nila. Nya pagsaylo nako gasigi jud ko nahuna. Unsay nasud atong duha ka tawo nga gibaligyan man kog bato? Unsa may tan-aw nila nako? Sige jud ko nahuna ba. Nya diha man ko tos SPFY sa may Archbishop Palace na assign pa. Kuha man ko diha formator for 7 years sa mga seminarians. Pag-abot ako dito, ngutana din ko sa guard, ako buwang atong duha ka tawo, guard, di ana mo nangan ba? Sa nga naman, nako, gibaligyan man kong bato, sa kay tanaw nila nako. Katawag na yung guard, isa sa imong gitubag re. Nako, akong gitudlo atong construction dito, nako na yung construction ay, diha ibaligya inyong bato, kay
Basi gamito na diha. Isa wala ka kasabot ana dre. Nakuunsa man day na. Ingon ni siya nga, Jesus, padre kapag ka-inosente nimo. Nakuunsa man day na siya. Shabu na, uy, bato ba? Bato may tawag ana. Nako, mao di ay na-assign ko sa prisuhan. Nako, ngano man ang inyong mga mata siga man kay na. Ngano man ang inyong hapapangig hugot man kay na tanog uno na magmayo. Tungod na sa sige ninyong suyop og bato. Sunang kana bato imong suyopon, di mo kagot ngipon nimo na. Di ka mo siga imong mata, suway nga to sa inyo ro, di guli kaon ditong bato nya lamya. Siga gyud ang mata nimo. Oh. Literal ba nga bato? Maorasan na ang bisyo. Ang bato na si Jesus dili na mao. Di na makapasigas mata, makapanindot sa atong kinabuhi. Apan matud pa ni San Pedro, apan ang makakita ra sa kamahinungdano niining maong bato nga mao si Jesus kadto rang dunay pagtuo. Mao na diri sa atong ebanghelyo kaduhagyod ni koreksyon si Kristo. Ang una si Tomas. Ingos Tomas, asa man ang imong gisaad nga langit nga wa man may kahibaw ang nag-asa mo agi. Ingos Kristo, ako ang dalan, Tomas. Ako ang dalan. Nya kay suod man ta, padayon, pabilin sa imong pagpakigsuod nako, siguro jud kang malangit. Kay ako, kay ang nakakita nako, matud pa niya, nakakita na sad sa amahan nga maoy tag-iyas langit. Ingon na sa Filipi, pakit amis naong sa amahan, Lord. Gikoreksyon na San Kristo. Di ka mo tuo, Filipi, nga nakakita nako, nakakita na sa amahan, nga ang amahan, ania ka nako, ug ako anaa sa amahan. Muna na ang iyang giingon, pagtuo na mga igsoon, nilingi ay mong tupad. Ang di mulingi, wa kakita sa Ginoo, kakitag demonyo. Lingi ing na ba, imong tupad, ing na nakakita kas Ginoo sa akong naong, ing na nakita na nimong Ginoo sa akong naong, pangutanda ba, imong tupad, nga nung man mo manglingi. Lingi abang imong tupad, ing na nakita na nimo ang Ginoo sa akong naong, basig ang nakita na, ang imong pagkaway, bayad-bayad sa utang. Nya ingno nagbaga lang naong nimo da. Naong, bagag naong. Wa biya nimo uwaw. Naon. Ayaw. Tan-awa ang naong sa Ginoo diha nang imong tupad kay kitang tanan anak tas Ginoo. Image and likeness of God. Pagtuo. No natuhoig yun mga asawa na kanang inyong bana bisag unsa kahubog, bisag unsa kasabog, naong nas Ginoo. Nanig uli na anak nga sa pinday ingon ka ang naong sa Ginoo ay sa pinday. Ana pagsulti at least nakakita kas Ginoo. Kanang inyong mga anak, mga tapulan kayo, naong sa Ginoo ay tapulan ka. At least kita kas Ginoo. Nya inighatag nimo pagkaon, kusog kay mo kaon, naong sa Ginoo ay pagkakusuga mo habhab. I-attach kanunay ang naong sa Ginoo. Nya inigtotok ninyo karos nagmisa, naong sa Ginoo ay sige pamaligyag ticket. Nya ako sad magtan-aw nyo, naong sa Ginoo ay way palit-palit ticket. Sige, manindog na ta mga naong sa Ginoo.